Gibutyag sa Institute for Psychiatry and Behavioral Medicine kun IPBM sa SPMC nga dakong hagit karon ang kakulangon sa mga psychiatrist aron motutok sa kabatan-unan tungod kay daghan sa mga batan-on ang adventurous nga dili mabantayan sa ilang mga ginikanan. From picture lang sa amuhang outpatient service, no? So, 30% na ana ang psychotic patients and then 70% ang non-psychotic, meaning wala siya ang depression, anxiety, and trauma. So, dili lang gyud tanan nga mugadto dito bansagan og baliw. Although dito sa atong emergency department, emergency room, daghan gyud mga aggressive nga mga patients mostly because of the psychosis or katong tawag nato mga schizophrenia disorder or mga bipolar. So, in terms of stigma, unsaon nato na siya pag-deal. So, first is parang mostly mag-psychoeducate sa mga tao na dili tanan nga mag-adto og psychiatrist kay naanay problema sa ilahang or siguro wala na sala sa ilahang reality. Ang uban ana nila is naay ginadala-dala na condition like depression or anxious or naka-encounter og mga certain mga trauma symptoms, no? Sumala ni Dr. Baby Queen Duzel Tagupa, ang resident psychiatrist sa IPBM sa SPMC, anara sa 700 ang rehistradong psychiatrist sa tibuok Pilipinas ug pipilara kanila ang dunay specialization sa bata ug batan-on. So, in terms po sa atuhang consultation, libre na siya sa SPMC, IPBM. Walk-in for those individuals nga new ang consultation sa atuha. However, sa mga consultations or mga old patients na mga previous consult, mag-need ta og appointment since we already adapted the appointment system for old patients. For child age 7 to 18 years old, nag-appointment system po da because of the lack of ato mga child psychiatrist karon. Nagpasabot kini nga daghang kabataan ang limitado ang access sa hustong serbisyo sa mental health, hilabi pa karon nga grabe ang impluwensya sa social media ug pressure sa palibot. Usually kina-compare nila ilang self sa ideal aspects sa social media. So nasa lang mga ingana nga mga mentality and then dili makuha nila wala sila ang ilang reality is different from what they used to think or to see in social media. So it could also be a factor. Gipasabot ni Tagupa nga adunay medical condition nga nanginahanglan og tambal og suporta. Busa giawhag niya ang publiko hilabi na ang dunay mental health issue nga moduol sa IPBM sa SPMC kay andam silang mutabang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.